mo juga sunod-sunod sa kuha ma. Kasi di naman ko madako naman ko. Dalagan ako. Unsay pa sa Kabalo naman ko sa kung kaugalingon. Ano siya ba magkagkuyog sa kuha? Ano mo sukol magagmama nga bantayan man Tama, taga-tanang ko ng lalaki. Kinsa man yun ng lalaki na basig. Ultimoon ra na ba? Mabantayan ako sa imo. Sige, pagsunod-sunod sa kuha. Alang-alang mo di ko musunod nga inahan man kunin mo. Dili naman bata man na naman ko kaugalingon pagbuot. Miss ka na dili ka bata kay dalaga na ka. Magkinaunsa ka ng dalan. Kabalo naman po kumampingon sa akong buhaton ma. Amping nga ng dalan nga. Katanga ra ba kay kang bayana ka? Mga kakita agod. Kita. Pwede basin na kay katagbo diring lalaki akong tanawon. Tanawon yun ako nagtarong og unsa ba gyud dagway ang nagportahan man pobre ba na. Guys, gani mi mano. Serious mama nanangin di ba ko si modaan baya? Nisugot na baya pag sugtan ako nimo. Ani nananghid ka gisugtan ta ka. Ang problema ani karon tan-awon ako ng lakiha og makapasar ba gyud na sa kuha. Silipon ako og unsa gyud kay dagway ang basta ako Ako tan-awon. na imo di sige. Abot man turon. Ikaw tan-awon ito na imong kuan rides pa kunuhay basig niya uyab na nimo. Agsar kita mo. Ay sigani pugan pa tanimo. Pero maay ka bala ka makainindot daw kito siyang motor anak niya. Oh, tanawon na to narungog unsa ka nindot na imong gingon bantay bitaw karon na basin niya kagang-kagang na niya mag-ride pag-uwaw. Na-surprise juga to makainindot kayang motor. Taon-taon, daw taman turon. Asal man di? Nanao. Tara, Chris. Malaki ta. Ganinar ka dire. Tara. Mao ni? Oh, Sure ka? sure ay mo na ginanadi ha. Ngani dete. Wa Ganinar. ka tanaw. Tanaw na gudo. Pero ni anak magud siya mga nindot kay siyang motor. Unsay ka nindot ana tanaw kung forma anang motora o. Mo gani no. Ay nasigyaw-yaw diha ba? Gana nga mo sakay ana. Tara na, bakay. Pagdali, bakay. Excited ako manlahag taon duha ba? Dali na. Sakay na. Badja de motor nimo. Sorry, di mo kun masugot si mama. Oh, dito ko musugutan oy. Unsa day na motor day kanindot ani kong motor. Debatian ra man eh. Tonto nga di mo masugot si mama god. Sa mo sugot. Siya masugot nga kanak mo sakyan ba? Sa mo sugot kanindot ani motor ako. Nawayop ko ng mama Asa ni. ni giingon ninyo nga nindot ang motor? Oh, nindot kina motora ano day. Unsa day napagtanon ng motora day? Bati kayo? Mo na rides niyo mo kaulawi mo Sugot ka. babae. Wala. Musakay ka ni, adi jo ka mabunog kay way batsi ni ba? Ano mo na washing imo motor? Ugaw makay na. Kunaw gud na. Ikaw musugot mo sakay kung anak ka na oy. Dili ko. Hindi mo sugot nga. Grabe. Lakaw nito sa pa may gipabot mo dili ko musugot nga musakay akong anak ana. Lakaw na. Lakaw na lang. Okay, manto na lang ko kuna. Tong isa ma, pabuto na to kay. Ingon pa to siya sa kuha, yellow daw to yung motor. Iya nang nagnaw ni mo Grace. Lagi nindot lagi kay Tuma. Nindot ang motor niya pag abot diri. Surprise gud ka to ma, tanaw ma. Sige na lang surprise, sige na lang Kung surprise. yung motor makay ka nang ma-attract gud kay may tanaw nimo kay yellow ang color. Oh, Di ba bet di mong yellow ma? buti mo Grace oy. Okay, kuwan ka. Ano to ma kay tuloy ligid ba? Tulo ka buk ligid. Tay patulo ka buok ligid. Oo. Basi no niya pinikab na puna. Ay, bakit ang motor nga tulo ka buk ligid? Dahil motor na tulo ka buok ligid, di pinikab jud na. Saka mamasayro ka. Ano man pud ingon di tulo ka buk ligid siyang motor. Tang ginatoron. Ano to ba? Oh, pwede na. Kasi may rides noon sa Daurasa. Excited ra man kay ka. Dapat mag-ride sa'yo. Ulat man gud mo. Sulat. Kapoy na kaginulat. Uy, ganyan ka? Gusto mo kakag-rides? Ako mo na pasayro nimo, Dol. Oh, wala dol. Ma'am, sakay mo diri ma'am, duha ma'am. Bakante pa man ang kuano, ang atubangan diri lang ko sa loyo. Riz! Mo ni? Ma, motor man to ano? Pidikab man ni. O man akong gingon si Muha na tulo ka bukligid. Dili pa kaani, di ka mabasa sa ulan. Wa ko ni sugot atong ganiya Grace. Pero mas labaw na yung di ko musugot na ron. Ay, ang dagin mo tulo ka buok ligid. Mamasayro ka o mag-rides ka? Ma, kan nagdaw po ko nga mao ni yang dalon nga motor. Nah, balibari yun na Grace. Kaya di dyan ko musugot. Bahala ka. Paulian na. Matay. Naman pre. Di man ni siguro mo uban pre. Anong dili man? Pan mo sugot ang yang mama pre. Ay, dili lang sa kumukuyog. Sorry kaya. Ah, okay. Saan man to Grace? Grabe. Ay, ma, ikaw wala ka nga napay sunod. Nana po isa? Sana po. Ano bitaw karon ha? Tawa. Bigyan po na pasar. Wala ka ni. Tara. Tara. Angkas na. Kinsa ni akong bahay oh. Hoy! Wa ka kailan ako? Ako ang hinahanan ng bayana. Ano ko na ba? Tara, angkas na. Sige na, o pagitay. Na ba?
pagkita sugting mama, excited naman kay ka. Mag-ride sa mga anak. Pero kaysa mo na imong motor. Oh, come Leo. Sky go, always on the go. Ha? Tiko. Tara ba? Kumara kong iagad. Tiko, mala ka. O, din imong motor. Oh. Bulingita no, murag gulit mo yung washing motoran ni. Di magbuhat at least mudagan. Tara, ride sa. Di man na pud na, uy, yun ko. Kadigid mo sugod si mama, watay mahimo na. Siya ram pud akong iagad. Ma. Hey, Ano ay. bitri ma? Ay, sagod. Mama na makasak. Mag-ride sa mga anak wa. Okay ra? Hawa, Dribi. Sabot ka excited pa Di kay na Katal. nakalang ka, saan tama di mo sugod si mama. Hawa ba, hawa. Lakaw na ito. Ano dito ko? Lakong babae na. Okay, mga pilian kay mga motor no, mura pag mga gwapa gyud. Na, Sarap last na lang yun, last. Sigma na ni. Last na pod, last na pod, last. Lagi. Oh, malas-las ta ka. Last na lang ganito. Nawaron. Last mong naw nga. Patay bitaw? Lagi. Matan ng taghapon rin, pinaabot na ng motor. Eh, sa'yo pa, Aron. Sayo si mong mataw. Agad, may nangaon ta, mga pasmo, tag pinaabot na ng... Eh, nasigli kramo, ma. Maabot na turon. Muna gito yung last mo, nilain. Bakit? Nakanya kong tuhod, akong ugat. Okay, Grace, relax lang, pinaabot. Pagmauna ni ma. Ay, may kwan. Hapon. Ganyan mo? Taot na pag pinaabot na rin ba? Ikaw na lang pigilat na mo. Kakuha na guron na mo na yung pinaabot ron. Ma, Amiga ni mo? mama na ko Ay, rin. mama na tayo. May maghapon Ikaw tayo. pan na yung motor. May hapon. Oh, may hapon. Ha? Basi nagdali mo ba? Maabtan mo. Murag taliksik na. Sige na, lakaw na mo. Ka, mo na ito sakya. On eh. Ah, sinaw kayo na mo. Sige na. Basta pagdali mo, kay maabtan mo kapon. Oh. Kwan, okay ra sa pate? Ay, may problema. Okay ra kayo eh. Tarong ba? Oh, lagi. Sige na. Basig magabinan, ba sa imong anak te? Ah, sige na, may problema. Okay ra kayo. Sagot na sa Ah, mama. sugot ka. Oh, sama na. Basta iuli lang ni mo niya. Ay, uli ko na te. Sama na. Ay, tinay ko na. Ikaw na bahala na ha. Ah, oo, salamat kaya niya. Bumalik mo nga. Ay, pero na. Sige na. Sakay na kay ma'am. Ang bulan no, taliksik ka ba? Lay na. Oh, pag-amping mo ha. Salamat pa. Oh. Bye-bye. Ito, ilan sa niya. Oh, sige. Ilayo mo. What's up mga katangro? So, welcome back sa ating YouTube. So, mag-shoutout meron. Shoutout kay Cecil Mariam Pancho Kalumpang. Shoutout sa mama. And salamat kayo sa support always. Then, dito sa YouTube channel na comment. Shoutout kang Kuya Bads Vlog. Then, kay Elisabel Vlog. Kay Marie Gumale. Shoutout kay Boy Dragon Pina. Shoutout kang Tonton Bulago. Shoutout kay Marie Rinan Contenido. Shoutout kay Tarsila Mandak. Shoutout Adalip Emily. Shoutout. Then, shoutout po kang Vicente B. Dash. Namin shoutout to. Katong bisa to tong inatong Cecil yan eh. Cecil. Ma'am Cecil. Maria Pancho. Kalampanga. Shoutout. Oh, shoutout kay Ma'am Mimi kumakain sa Qatar. And happy trip ma'am kung muli siya no? Og shout out kay Yukimi Andog, kang Hillary og kay Jane. Okay, so, mga katang natin tayo bisita ro no? Wala ilain kundi si Katrupang RJ. So, paki-subscribe sa yung YouTube channel. So, taka na to nga muy speech ko no mga. So, yung what's up mga katropa, yun mga katropa, shout out ko sa akong pamilya, nasa Digos karon, akong asawa, nasa Bansalan. Shout out ko sa viewers, Boost George TV, ay mo kalimot og suporta mga katropa. Yan, akong channel mga katropa, Katropa RJ, akong tutorial, ay mo kalimot og suporta ko mga tropa. So yan mga tropa, Mr. Atang mga katropa, idol, huwag kayong magsawang sumuporta. Marami pang magaganap na kakaiba at kakikiligan at katatawanan. So yan lang mga katropa, maraming salamat idol Mr. Atang. Then, ayan din yung kalimit sa pag-subscribe sa YouTube channel sa ito yung Katropa RJ. Okay, so subscribe niyo natin yung tabangan. So, ay kalimut mag-follow sa Facebook page. So, pag-subscribe sa mga YouTube channel. para updated mo sa mga Video. Okay, Pastor Junito Gumakay, pinakagwapong amahan nila, Mimi Gumakay, Sunshine. Okay, Casey Gumakay, tama ba ko? O kang kulamin sa sayang kaban ng estudyante karon dre sa Marber National High School. Shout out sa kulamis!
Bye-bye!